Amahala mo nga naasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matumban ang imong pagbuot, hingin sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagalaw, ihatagan na mo karon adlaw. Upan sa luha kami sa among mga sala, ingon nga nagkapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panray, inuluan, luwasa kami sa dautan. O karon ato sa usang piton ang atong inahan, si Mama Mary, nga iya unta sugaton ang kalag ni Maximo sa iyang o iyang ubanan adto sa pag-atubang sa atong langitnong amahan. Magdungan kita, maghimaya ka Maria na napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo, pulahan ikaw sa mga babae nga tanan, upulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, may kampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Ginoo, pataninghugi ang among mga pag-ampo, alang sa among igsuon na si Maximo, o sa tanan nga nangamatay na tungod sa imong pagka-maluluyon. Pasaylua ang tanan nilang mga kalapasan, pinaagi silang Kristohanong pagtuo, nahiusa sila sa imong lungsod nga matuuhon. Karon tungod sa imong gugma ug kaluoy, atagi sila og luna, ipon sa imong santos, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.